Pangandoy. When you're in love, I think it's in the right time. Kung nasakpan ako ang partner nga na siya gibuhat na. Ako na lang ipadayon akong pangandoy. Makawat mo ng gugma. Yo, usap mga lods na tadri sa Magsaysay Park. Ako si Kap Lodi. Karon mangutan ta sa atong mga lodi nga naglingkod diri nagatambay galag sa Magsaysay Park. Mangutan ta sila ha, pangandoy o gugma. Kay daghang klase gud nga pilion nila ang pangandoy, napay uban pilion nila ang gugma. Ikaw diha, gusto ka makahibaw kung unsay ilahang mga tubag? So tara, let's go. Perlas na kay ningning anong ganda. Ulan mo'y bituin sa kalangitan. Ulan mo ay gintong kumikinang. Mayan, taga New Corelia, 19. Pilay uyab nimo. Isa lang. Pilan mo katuig? Isa kapit. Gugma o pangandoy? Pangandoy, mahimong RPH. Registered pharmacist. Andam nimo siya biyaan kung maabot nimo to? Dili, kagikuyugan man ko niya through my journey. Ay, pwede man boss, pwede man sabayon himo ay mga inspirasyon tong gugma para maabot tali mga pangandoy. Nag-eskwela ka, nya naguyab-uyab ka. Oh, karon, Kay ba imong parents ani? Kabalo. Kaya ba nga ipadayon ng pangandoy kung naminyo na ka? Kaya Japon, oy namang gyapon yung mga minyo nga kanang nagpadayo lang gyud sa eskwela para maabot nila ang mga pangandoy. Halimbawa na kay upat ka anak. Kaya good og dagko na sila. Ali po, taga Fatima, 23, Gugma o pangandoy? Pangandoy. Siyempre as bata pa ko, apay ko yung dagang Pangandoy. Willing ba nimo andam nimo biyaan ang imuhang paris nimo, ang imong asawa para sa imong pangandoy? Pero mas okay mo gunang naay mong pares nga wali kabuto ni mong Pangandoy nga kauban siya mas okay mo nga. Ang imong paris gipili ang pangandoy, ikaw ang kanya gipili. Unsay buhatan nimo na? Sakit yun siya pero patay mabuhat ana, kumbaga choice na niya. Mas nindot yun nga habang nakagi Pangandoy nga kauban yun siya. Levi, sir. Taga Butuan City, pero nag-college ko sa UIC currently. 19. Nay uyab wala? Naa. Pili uyab nimo. Vlog, isa ra, sir. Isa na dapat. Di ba pwede duha uyab? Dili, uy, bad na. Kung ang imong uyab na duha ka uyab, unsay imong sulti? Oo, siya may bad. So andam nimo sa biyaan? Ambo, depende kung basin di ay forgiving ko, so forgive. Willing ka mo forgive kung makita nimo sa imong tubangan nga nasa lain kuyog? Dili, so, pero like, if mag-change siya para sa ako, sige, sugot ako. Pero if ever mo continue gyapon siya ginana, dili na ako may. Halimbawa nakita nimo siya sa imong tubangan nga nasa lain kuyog nga, gikisan siya. Dili, lisod pa na buhaton. Pero if mag-continue pa siya try o persuade sa ako para ma-forgive ako siya, sige, sugot na po. Gugma o pangandoy? Pangandoy. When you're in love, I think it's in the right time. And ang kanang pangandoy nimo kay we have a limited amount of time in our lives. So I think you need to catch our dreams, reach it, and when the time comes, I think ang pangandoy may maabot sa to. Willing ka nga biyaan nimo siya para sa imong pangandoy? Not in that manner, pero if ever she loves me mangani, she would respect my decision not to reach my dreams, and if she really loves me, then she will wait until I reach my dreams. Ano sige pangita nimo sa kababae? Taro, kanang God-fearing. Mona Lisa Estrella, taga dere lang sa Davao. Walay uyab. Gugma o pangandoy? Pangandoy. Sa pangandoy manggod, makabot nimo diha ang gugma kung imuhang mag-focus ka sa imuhang pangandoy. Moabot ra manggod na ang gugma. Kung nakayab willing nimo biyaan nimong uyab para sa imong pangandoy? Depende. Halimbawa nanakay pito ka bug anak, andam magyapon nimo ipadayon imong pangandoy? Andam gyapon. Kung nasakpan ako ang partner nga na siya gibuhat na. Ako na lang ipadayon akong pangandoy. Kaya ako ang tanawon kung unsang possibility nga kanang kabot sa ako ang mga anak. Siguro kung masakpan ako si nainganan nga na siya kuyog lain, dili na nako hatagan kay tungod. Pag once manggod, imuhan na siyang nasakpan, so kontahay imuhan na nagitigom ang iyahang iyahang mga mali nga ginabuhat. Alangan imuha pang ipadayon nga. So silbi imuha rang gipa sakitan imuhang kaugalingon kung nganang mahitabo. Magtinarong na lang pod kay syempre dili ba ya dali masakitan. Stephanie. Dominic. Mag 4 months. Magdugay mo? Depende sa bot. Sigurado ba ka nga ikaw rin uyab niya?
Oh, Ano siya yung sikreto para magdugay ang relasyon? mag-communicate. Anda man mo ihatag ang tanan kung nasa hangyoon? Dili po tanan, may limitation. Kaya ba nimo antuson kung dili niya ihatag imong gusto? Yes, sir. Ano sa may buhaton nimo? Ihilom-hilom lang kadali, sir. Magwanta nimo nga magantos siya? Nara na siya og magantos siya. Na-try na ba nimo nga namugos siya nimo? Wala. Kumasakpan nimo siya unsay buhaton nimo? Cut off diretso. Wala gid sa. Ikaw, Second chance. unsa ka labi mo si Stephanie? Same like my parents po. Unsa mo ka love si Dominic? Same pag-love sa kong papa. Stay strong, then communicate lang magtarong kay namagoy uban nga magbulag sila. It's because kay madala sa ilahang emotions. So dili na magtarong og storya mo nang ingon nga bulag diretso. Gugma o pangandoy? Pangandoy. Makawat man ang gugma. Naara na sa taog mulat siya pangandoy sa gyud-una. Willing nimo siya i-give up si Dominic para sa imong pangandoy? Willing kung willing po siya maghulat. Ikaw willing ka magulat? Yes, sir. The same ra po. Kapiliyon ka, gugma o pangandoy? Pangandoy gyapon. Willing ba nabiyaan si Stephanie para sa imong pangandoy? Kung makaayos amo ang among pagbiya, okay ra, sir. Moabot ra man gyapon ang time na magbalik ra gyapon. Palihog like and follow sa atong Facebook page. Kaplodi sa YouTube nga Kaplodi, sa TikTok nga Kaplodi. Daghang salamat and bye-bye. I-shout out sa akong kanang friends dira sa Facebook. Hi guys. Pa-shoutout din sa akong partner nga si Marinor Cervantes. Shoutout sa akong family sa Butuan City.